everyone, now we enter into the southern part of the Seoul. Saan ni Ma'am Mildred? Lotte World. Ang mga tao diri very naughty. Lotte? Lotte. Oh, Lotte di ay. Lotte. Ay, ito. Hello mga dudong, mga inday, welcome to my channel. Ang Dudes Torta, karon sabay ta, suruyon ta ang South Korea. Tara, dinhilang sa Dudes Torta. Tara! Oh, di ba? Nice siya. Hindi ko maklaro ang mga pine trees. Pine trees. Oh, look at this, everyone. Gigutom sa whole day nga laag karon bawi-bawi sa atong pagkaon kaon tagdaghan dinhi sa restaurant nga duol sa hotel nga among gipuy-an. So this is ang Korea na napud sa Seoul, Korea. Walay mga tao galatagaw magabi. Oy, ang lakas sa hangin diri nga side. Kusog-kusog ang hangin karon ang mga hulog ang sani. Oh, mga hulog ang dahon sa ulan sa kusog. Pagkabugnaw, katugnaw. Oh, naghangin na pero nakabugnaw ang kalibutan ang Tora. So cold. So cold. Alalala. Alam mo, sulod yun ang kabugnaw sa pantalon. Uy, picture na ako po diri, babe. Asa? Nandiyan ako sa 20%. Ah, take out? Oh, take out 20%. Wow. Ah, sige, sige. What happened? Hala, batang niya. Uy, katugnaw man diri ta sa matilaw dami diri sa ilahang pagkaon nga pagkaon lang daw kuno sa kanang royal family. Hey, you're familiar. Familiar. Look now. Tuyo. Follow me. So magwa kami, kay moadto kami daw sa restaurant nga lami-lami. Only the royal family lang ang makakaon ani 100 years ago. 4 lines. Four lines. Okay. Four lines each with the guests to eat together. Four line. This way, four line. Four line and each line with the guests to eat together. Yeah. Oh, you go enter and have a seat. Have a seat. Takda, March. March. Mo daw ni ang best nga pagkaon diri. Naay munggos. Dato ra day makakaon ani diri 100 years ago. Manok. Nga naa si munggos. Ang mga pobre kay dako namang manok ba lugawan. Oh. Picture here. Kuma naman taog kaon. Nagpicture-picture sila. Wow. Korea. Ato na ta sa terminal ang bus naghulat sa Oo, daghang mga Koreano diri. Halawa na tong bus. Ay, dara-dara. So, nag-init na. Nag-init na here. Wow, Korea. Oh, wow. So here ang bus. Here we go. Oh, mag-ato daw kami sa
jewelry shop. Ayan, the jewelry, makasilaw daw. Uy, katugnaw, Ginoo ko Lord. Humanami dito sa isa katindahan sa Korea. Musulod kami diri sa jewelry store. Restaurant tour! Restroom. Nanay Joy! Adlaw! Pero perti gyapon ka. Tugnaw. No? Asa man ato ang CR tour? Sir, ang pila po simpla. Yes, ma'am. Wa mo gitugnawan? Nanay Joy Adlaw. Uy, naapoy tower. Mga dots, perti nakatugnaw. Nagkurog na mi diri sa lalahira. Alala. Grabe ka tugnaw na karon diri sa Korea. Wala, nanulod na, nakalitag ulan. Nanulod na sila. Sulit ko. Ma'am. Gara ka, sir? Perti ka tugnaw. Tugnaw ka ayo. Nakabot, sir. Ma'am. Lusot ang kabugnaw. Ma'am, no? Wala na, magkalay rin. Iga nga, ano na. Paningot lang, magkalay. Paningot kung hite na madalas. Nya, namalit na mo. Kuha na mo na scam. Uy, gisulod yun ang kuha. Dapat yun ay mag-layer-layer mga inganin, no? Bisig, naka-jacket mo lusot gihapon ang kabugnaw. Uy! Uy, kausod sa hangin. Huwag mo ay pwede kabugnaw. Ay, kumpo! Wa na dyan, nag-dry na dyan akong wait, ani. Wata! Sipper! Hey. Everyone, every all. So, Min, what place is this? Oh, Design Plaza. Wow, the mall. The restroom tour. Where's the restroom? Ay, oh yeah, sure. Hello. Yes, I like it. Restaurant tour. Here we go. Let us get inside. Sa loob. Budol lang naman yan. Ano to dito? Anong Mas maganda sa atin pa rin. Ah, ganun ba? Ah. Munjo. Human kay Sam ka Ilanida, ato tay Lamunjong. Naghan magpalit ng maraming mujong. Dili, nawala na naman ko. Di na ako panamdam sa pangalan. Myeongdong. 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 Sige ko na ako pala. Sige kung gano'n. Sige sa pangalan na Di kay magpalit pa man gud mi og katong pang makeup nila. Kuan. Mo adto pa man daw. Oh, maat daw. Myeongdong. Yes sir. Gano'n siya mujong. Myeongdong ambot. Ako remember. Basta Myeongdong. Oh. Wow. South Korea is susakay na ta diri ho. Nana mong bus. Yo. Sa inyong gipamalit. Taas be. Inyong gipamalit. Buga. Hello. Annyeong. Ugma magsayo. Ugma. Unya magkuan man kataon yang gabi mag-karaoke. Somin.
Well, some ay nag-count. Let us enjoy the night. We have a karaoke. We should go to karaoke bar. They want to sing because they want to hear your voice. Myeongdong later. Myeongdong later after. What? What time? After duty free shop, we go straight to the Myeongdong. Duty free. Duty free. Ay mo ba? Ay? Dili. Wala ba ko'y pagwapa dito? So duty free. Duty free. Grabe ang hangin. It's so cold here. I'm chilling. Oh, follow me. Okay, sutok na. Uy, ginoo ko. Time check, time to eat. 7 p.m. Napo sa Dongkok University. Tug now. Very cold. Yeah. Ako diri ate. Ma'am Doreen. Wala na si Ma'am Doreen. Asa ang bus? There. Oh my gosh. Super tugnaw. Katagnaw sa sabaw. Oh my gosh, kakasagsangin na guy. Where's our bus? Come on. Woo. Up down. Kumana kami sa duty free. Mga na daw kuno kami. Pero nagkurot. It's very cold. Busy ko. Asa may cord. Very cold. Very cold. Very cold. Very cold outside. Cold. Oh my God. Ay, salamat. Murag nakaginhawa ta aning murag. It's so cold. Hi. 예쁘다. Say 예쁘다. Yepuda. Beautiful. Yepuda is beautiful? 예쁘다 is beautiful. Yeah, Yepuda. Yes, very good. Okay, everyone, follow me, everyone. Where's your polo? Follow me, everyone. Where's your polo? We'll dress you up. Kasi pakialam sa inyo. That's why we like so Minli. Nice atong tour guide mo. Gani. Congratulations. Wala siya ba? Wala siya mabalik. Everyone, restaurant, walking distance 3 minutes from here. We eat first, everyone. Okay. Oh, taas ang mga building. Look at that. This is Myeongdong. Oh, so cold here. Ay, Ginoo ko, Lord. Ito na musulot gyapon ang kabugnaw mong sil. Ma'am? Grabe yung video sa inyo kay mag-video ko sa Ma'am? mga anak. I feel cold.
No, diba? Myeongdong. Oh. This is now the Myeongdong. Myeongdong, Myeongtong. Myeongtong? Myeongtong. Oh, grabe kigod video ba? Mag-video ko gabi para kulunat ta. Gani. Paasis ko paasis. So, suro itamo diris, ha? Ay, look at that. Oh? Seafood. Seafoods. Walay mga mira og cellphone? Wala man, no? So this area daw is mga area daw ni sa mga Hapon. Hapon ba to, no? Yun ay mga food, oh. Oh, you're here. So there. Here, welcome. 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 Uy, ginoo ko dito sa ilalom langob. Tunnel. Wow. Uy, lahig baho. Halo, anyong. Asa-asa. Dirat, ha? Dirit, ha? Diri daw mi Ma'am Sel. Uy, sa suok. Sige, go. Dire, here. Okay. So, abot na mi. So, very tugnaw in the place. Naana po diri og unsa na pod ni port. Grabe. Grabe ang building international. Super tugnaw here. Mag-picture tabi. Di na gani mas magbaga pa jud atong mao ra man po daw ko nini ano sa Japan. Tugnaw. Mag-picture sa unta to dito, no? Kana makita ang building nga dako kaayo. Wala na galit ko. Dali lagi daw, dali. Ay, oh. Starfield. I'm going to Starfield. Ay, dalay. Ay, mauni. Starfield. Sa po ka to? Ay, Nay, mag-Japan next year, ubanta, inayong-yung. May mga pulis na kauban na. Ma'am, pagpila daw Japan, ma'am. Naghatag lang ko sa imong itinerary. Naghatag lang si ma'am itinerary. Next year baka, marunong tatay. Tokyo da. Kaya lagi yan, kama pa. Untaan na sa application. Oh, asang adlaw. Karon. Sa Germany o sa US, ang Hyundai nila. Sa China gani nga style communist mga taong Communist country. Everyone, now we enter into the southern part of the Seoul, Gangnam area. This is most very
developed area, and many advanced the company are located, mostly finance companies and also IT tech, right? So nibaba mi for photo op. Pero maramig. Init siya pero malamig. Nausan ni Ma'am Mildred? Lotte World. Ang mga tao diri very naughty. Loti. Lotte. Lotte di ay Lotte. Lotte World. Lote. Mayawa sa ila. Kani diri ma'am no ang mga tao diri kay na kanya-kanyang lote na ba? Lapod. Lapod. Ay. Nya. Ay ito. Yay, thank you Lord. Hantod sa sunod nato nga mga video sabay ta Nya, dinhi paano lang siya? sa Dude Store ta. Thank you less for watching. than- God bless everyone. Bye-bye.